Hello everyone, ilabi na gyud sa mga katawhan sa Ginoo. Kumusta? Wala ko masayod kung unsa ang inyuhang mga naagian karon sa inyuhang mga kinabuhi. Apan kun anaa man diha kaninyo nga gilutos sa mga pagsulay, gilatos sa mga pagsulay ug mga alantuson sa kinabuhi. Buot nako nga mahibaluan nimo kung unsa hinungdan nganong gitugot sa Ginoo nga imuhang masinatian kana igsuon. Now ania ang 5 ka mga benepisyo nga makuha gikan sa mga pagsulay o sa mga alantuson sa kinabuhi. Part 1. Una, aron mapasidunggan siya diha sa imuhang kinabuhi. Juan kapitulo 9 bersikulo 1 ngadto na sa 3. Ikaduha, aron nga mapadayag ang iyang gahom ug ang iyang pagkamatinumanon diha kanimo. Salmo 34 bersikulo 19 ngadto na sa 20. Ikatulo, buot niya nga ikaw tudluan sa iyahang kabubuton diha kanimo. Salmo 119 bersikulo 71. Ikaupat, buot niya nga ikaw mubalik diha sa Ginoo. Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 30 ngadto na sa 31. Ikalima, buot niya nga ikaw mangita kaniya diha sa mga pag-ampo. Maghuhukom kapitulo 4 bersikulo 3. Kana lang ug unta nakakat-on ka ni ini na mga benepisyo. Salamat sa pagtan-aw ug God bless kanimo igsoon.